Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. So, karon of course, gahapon na jud ko ani nag-cravings. So, wala man may mukat-kat gahapon. And so karon kay tungod sa kabuotan sa akong banana sundae. Iya jud kong gikuhaan sa akong favorite nga may cravings na ako gahapon ra mangga. Kung dili ko na siya aston guys, kay Indian mango man dyan siya. So, lamig dyan guys sa iparis na binag sa ginamos. Yes. And, tanawa na ba guys akong matao. Gikan ko sa duty ha. Call center agent ko. That's why akong akong eye bags perti na dyan nagkuha. Pero tungod kay agi sa atong cravings, dili sa akong matulog karon. Mukaon sa ako og mangga. So, abangan. 초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해
na. Ano ba? Mmm. Very yummy. Parang yan ni oh. Hi! Hi! Namangaon. Ngaon. Hi guys! Hi guys. Mga untag mangga. Mga untag mga. Very yummy. Very yummy. Seryoso. Chok. Mmm. Kuha ng tubig. Wag man ko tubig.
Very yummy. Parang liar ni oh. Hi! Hi! Namangaon. Ngaon. Hi guys! Hi guys. Mga untag mangga. Mga untag mangga. Very yummy. Very yummy. Seryoso. Chok. Mmm. Kuha ng tubig. Huwag man tubig.